Hello guys! Ang atuon guys, nabay bunga among durian. Nami durian guys. Durian. Bitaw kuan bitaw guys. Arion ako ang among marabana. Nabay bunga. Oy, wala may bunga. Nay bunga marabana diha tiyo. Adjura guys. Di man maklaro. Oh. Amo na among durian guys, durian. Saan na siya durian? Durian. Guys, oh. Di lang maklaro. Guys, mamupo sa ko na may kuan diri, nahabilin nga. Kaning sana mulberry guys. Napay na soblang bunga. Sa mga bungahan Dira guys, bunga sa mulberry. Wala na, late naman ko, late. Kung ano lang nahabilin ako guys. Lami Tanaw na to, umay ko nga. Lamian ko siyang lasa kay aslo mga tamis. Mana ako mga gusto nga lasa guys. Wala pa ko ka kwarta. Wala pa may daghanan narapod guys oh. Atong kuhaon guys. Okay. Oh. Walay bios. Dira pa guys. Ay nataga ka. Kasayang. Tamis na guys. Tamis man siya guys. Basta mahinog din siya. Kanang wala na bunga. Natikuan na. Natiwas. Nakuha na. Sanang. Di na nating bunga. Ay mas taas pa nagsa. At least daghan po mga langga. Mga on diri guys. Nakahatag po misla. Kadaghang kuan tai sa kuan. Sa kanang wati. Kakuan mo guys. Ug tai sa wati. Kabalo mo. Kung may nani. Muna itawag na mo. Tai sa wati. Kung may nana ba. Daghaning wati diri guys. Kailan mo wati? Earthworm. Hi guys. Kwatoon tong durian na mo guys. Durian, fake durian. May amo mga prutas diri guys, mulberry. Ano na yung paputlan? Wala ay bunga. Wow. Why? Di man maklaro tiyo kay kuan man. Amo na among itik guys oh. Nangayo na sila pagkaon guys. Hala. Di maklaro ninyo ha. Oh. Muna among mga itik manok.